Sige. Bilis na, hindi mo happy birthday. Nagay ilang plato mga pakarang. Ay, tubig, iugas. Sarap. Nagundang yung pagkagat. Ako ba Hello, happy fiesta diha. Ay paghalihan sa mo, seryoso ba nila diha? Narakot sara ni mo naman. Aman ko mga bata ni mo. Ay, Balik ka po. Sir, bata ka ako. Kulitaw ko eh. kulitaw siya karon. May mga plato na ganun. Problema din yung gasol. Ay, Wala ka kayo magpaga ko sa inyo. Karoon ang bawat. Bawas na yan. daw, ano ba yung gasol? Dari semua kasay guys. Dandan ko. Nalala ko ito isa ba? Oh, nagkukara. Siya mo'y naripahan, kaluoy. Sige lang, katabangan ka raw na mo ugma ha. Wala nang agas eh. Iska, mungkin ang barino kayo ba imbes kayo may gamit og tubig. Kayo mo na. Padugangin na niyo. Pa. Kabalo ka nga na CCTV yan ni kanto-kanto. Papa. Sir pa ta nagluto. Go. Let's go. Kasi sabaw. Pasawan. Mabibi kita na ni karon. Bibi, dali na bibi. Bibi. Langlang, dali na langlang. Uy, may mo pandong. Hoy, sige na mo. Yan. Ayan. Ay, dali mo. Darang sipro ka upload na. Mama rin sa ulit. Ako na kung kayo din niya kung may gilid na ilaw. Ano ba? Masira, kaya mapalit. Ito may gusto niya magabi. Hindi ka palit. Ano kasi lang? Mau lamig yung hangin. Oh? Sus, sarap. Kato lagi nagwanuban ko sakay sa Badgaba. Nagkakawasan, last 3 sila.
Mami, nag-adto na dito, bisita na tanaw ng balay pa. Followers niya ba? Kung magulay lang dikit ang tuluro. Tulura daw, gagmay pagit. Ay, bawal kita sila sa'yo. Isulod mo yung mami na. Ito na ron. Kaligid. Kisa kayo nagsuot sa kong sinilas lang. Ay, Hala, hindi na ba na mama la? Ha? Hindi na ba na mama yung gisuot? Magtugbong. Gito katugbong. Magtugbong, iti mo mama magtiniil. doon ni Lolo. Just taas mo. Hindi ka. Sige, agi. Okay. No, warog ni kay Ligay. Dalag Ligay. Padalag likay. Nasa diversity di. Ganina raman siya nawala dito. Kahapon. Okay. Tapos libot din. Uban si Dodong, guys. Nag-ano si Dodong, oh. Wala rin sila nag-ilaw, Pek. Ne. Si Auntie, ay, Uncle Niloy. Wala, nagpalit. Kuanra, nagpalit kinilo. Nasakit niya pun ilababoy di man. Diyan. Agpasirit, manggay ka sa una, be. Hangat. Didi oh, makasnip man kani. Didi oh. Oh Didi ali. Oh, gani ba? Snip man ka, oh lala. Sige, wow, sa tubig. Tubig
Kaya nakaluto naman si Kukoy guys. So nangaon na dayon ta, nangaon na midana guys. Lami kayo ang yang giluto ni Kukoy nga sinabaw nga bisayang manok kay gibutangan giniya og kapayas dayon ang adobo gihalang gibutangan niya daghan sili, daghan kay lamas. So lami kay ang pagkaluto guys. Lami kay ang pagkaluto ni Kukoy sa bisayang manok. Mo gid na ilang ampay guys kung mauli na sila dinhi. Bisayang manok ginang ilang pangitaon dayon. Ay ganahan gid sila kaon ng mga bisayang manok guys, labi na gid og kuanon sa bawon niya butangan din og kapayas na mo gid na ilang ampay. Giadobo din ni Kukoy. Kita pod mi ko sinero guys. Siya gid moy na kuanan nga siya magluto. Nag-request pod yang asawa nga si Kukoy ang magluto man ang lami pod kay magluto si Kukoy oy. Pinakadabis nga nilutuan. Nakatilaw gid sa nilutuan ni Kukoy. So kay nangaon naman ta diha guys. Kaya ron mga lakaw na dayon. So ayan ang lakaw na dayon nila na guys kay agkagabiin agkahapon na. Kaya kay voiceover lang nga punta kay hugaya mga sounds kanto-kanto man ang sounds na guys. Pahalag magkanto-kanto po niya kung voiceover. Kaya sa nga nagkusog kayang sounds na nila din guys. Si Mimi nagtiniil dahil na kaya nabugto yan sinilas niya. Ako na lang dahil di ko na yan sinilas guys. Butangan yung case nga akong ibit-bit kaya nagtiniil na siya. Kaya nabugto yan sinilas niya. Manlaka na din ta. Pangas na rin ta ng pangason nga gianan ni Ate Mayami ha. So diya day guys tabangan ni kun ibong sa kong ibit-bit nga case. Yang ikuha din ang kuan guys kanang case sa Red Horse ibong ang nagdala. So gitabangan din ko na niya guys kay ang lagi nakasunod man siya namo na naluoy siguro siya iyang gibawi ang case sa Red Horse daw siya ang nagdala. Malagwa siya nakainom. So papangas na kita guys, hangat guys, bukad-bukad po na itong ilong kay pangason man kayo. Kumankaon ng lakaw mo din ta. So muna karon diha guys. Wala. Ganina na, wala naman. Wala may tao dito. Wala man dito. Wala. Ganina naman. Basin. Buang si Ibong. Lagi tayo top dito. 90% to ang to-charge. Iwan niya pa yun natin. So na mamalaki. Parking sa nato. Parking sa. Nanangit na kasi mo asawa nga badje. Ban niya nga asawa nga baji. Ay, manuban na yung asawa nga badje. Di ba ito mag-asawa sa laki? Mo lagi. Nana jud na. Di ito mag-asawa sa laki. Ini ba? Dito sa kayo. Si? Dito na. Namin ang motor. Kagong ayo. Ha? Kaya ko. Bugawa ni imo. Katulog mo. Alin na, patamin. Ato na mga ano. Amo ka. Ito musulod. Isa tigulong niya, mag tigulong senior ka dito. Ang mga senior sa sulod. Kul mulo ka kulo. Dito. Mantaya mabuka pa na, naugi daw isa. Ha? Ano ra. Sunod daw kaya naugi isa. Naugan? Ay, dili kayo. Atong dungagan. Oo.
Atong dungagan, di na to naugan. Ato ko kaya niya. Wala pa dito. Ayo ti, dito ka gusti kay mahulog ka. Makakuan lagi. Mailan ito na. Mailan kita putagat mo. Ayaw po. Ayaw po. Sige. Sige, bira. Kapsul. Gani. Kubog ko may. Okay, bilang ano na mate. Magkuan mang dahil magbunit mo Dito ko kagayan wala pa nida. Kinida. Oh, wala pa ni. Auto ra mo sa. Auto man to. Hagmigo. Hagmigo. Ano na? Sa maniya nga. Lagi lablab migo ba ya sa maniya nga. Ang hubog nagkatulog. May dang. Hagmigo ba? Kita Hagmigo. na natulog na kay vlogger raw. Kainom ra ta. Hi guys, pag hi guys ba? Guys pa. Pag hi guys, wait kasalang mic. Ay, kiss migo. Pag hi guys ba? Kisa lagi migo. Lami ka rin nagsagay misa nabara. Nabara. Sakto. Nasakay mi sa Nabara. Sukad-sukad karon pagka nakasakay sa Nabara. Oo. Kato si Andy autumn ang tito katong pula. Tida Auto na to. Pula o katong itong. muta mo gamiton pangumpra din sa kanang karmi ay sa bulwa. Mga utan dida. Baliga ni Mama Rosa din. Agay. University daw. Sige vlog. Sige. Ayan din si Mama. Ayan wala din. Lang ta kay para masikat ta. Sige. Kita man yun ang ate ako gito man nahubog. Ako gito man nagayang-ayang. Tanawon din mo ba? Gwapo lagi ko na to kamera. Ganahan siya. Hi guys. Ay guys, hi guys, subog ko guys. Dili ka hubog nakainom. Nakainom guys. Wala kubog ka sa emergency. Wala nakaigit. Bala kubog ito. Ayaw Oh, ayaw pa kaigit. Ay gipagigit kasi ulo kayo. Hindi siya una Ulo yawa. ka na makaigit apart. Sige. Bala makasuga basta buong. Hindi ba bala makasuga basta buong karne. Bala ko answer basta di makaigit. Mura na siya mga kon sa elementary high school. Bago answer basta di makaigit. Ha? Normal na. Normal na. Normal gid. Wait lang. Guys, may hapon, liwas na gid guys, no? Daghan kayo hugason dito lang ni Mother. O, salamat kay Lord sa imong gihatag nga kabaskog sa mga panlawas, uban sa akong pamilya, o sa mga tuig na nagmalipon. Ay mga dalagingging guys, oh. So, kuan sa mga kabaskog sa mga lawas, imong gihatag. Daghang kayong salamat God. Kaya mo kaming hatagan sa taas-taas pa nga katuigan. Ug ika-18 anniversary naman ni Alan guys, kay kami manggod kasal is 25 yun sa April munang sa mong pag-ipon kuan katuig na nya 23 years nya kami nagpakasal kay 2008 pa man 2008 naman munang 18 years pa. O bisag man sa mga pagsuway nga nabot sa mong kinabuhi wala gyapon mi nabungkag, di ba? Ligon gyapon ang among pag-uban uban sa among pamilya. Og daghan kayong salamat Lord sa mga kabaskog sa mga panlawas nga imong gihatag, sa mga blessing nga mga dawat. Daghan kayong salamat Lord sa tanan-tanan. Og happy 18 wedding anniversary na mo guys. Grabe guys, dito sa kuan kanto-kanto ang kuan kanta. Kanta dito, kanta din nang nako din nagbaklay-baklay. Dagan pa akong hipuson dito na mama guys. Kaya walay tubig. Mahugas mga bata kaya walay tubig. Tabalik ta jing ta. Ha? Ah, Mimi. Mimi, diretso